Kapitanan sa Sugbo sa lungsod sa Balamban giinagurahan. Detalye sa report sa Ronato Giri piragi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Gri. Yes, gipangalohan ni Governor Pamela Pambray 4 ang inaugurasyon og turnover sa Kapitanan sa Sugbo Tourist Rest Area sa may Barangay Gaas, lungsod sa Balamban kagahapong adlaw, Hulyo 16 tuig 2026. Ang kapin sa 6 milyones nga pasilidad nga gipunduhan sa gamahanan sa probinsya Sugbo pinagi sa pagtambayong sa Department of Tourism kun DOT mo'y magsilbing one-stop over sa mga biyahedor o mobisita ngadto sa lungsod sa Balamban o kasikbit nga mga destinasyon. Human sa ribbon cutting og blessing si Governor Pamela Pambray 4 og Balamban Mayor Amos Edwin Cabahog milagda usab og memorandum of agreement kun MOA aron formal nga i-turnover ang maong pasilidad sa lokal nga gamhanan sa lungsod sa Balamban. Gipasalamatan ni Cabahog si Bari 4 sa maong pasilidad, lakip na ang konstruksyon sa usa ka two-lane bridge diya mismo sa iyang lungsod. Nagpasalamat usab si Kapitan Euloterio Quintapa sa may Barangay Gaas sa maong pasilidad. Mitambong usab sa kalihukan ang administrator sa GOV's Office Extension West Executive Administrator nga si Attorney Jimbo Borgonya, mga kapitan ug lokal nga mga opisyales. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapakita sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.